Hi guys, it's me, Alex. And today, andito ako sa North Bus Terminal. Saan siya? Hindi kayo shoot pa kayo adlawaran. Malimtan ako ang kamera, so salbon-salbon sa lamanta ka. So, kasi kauban ako si Reggie. And mula ka na meron pa taon, talagang midirian. Mau ba? Mau ba papuin ako sa ti? Sama sa paan si Kuan siya sa highway sa may Jollibee. Basta siya unaw na rag naihayag-hayag na yung mga lagom-lagom na part, but dad man na siya, laban lang. Ganda siya. So, kamusta siya mga mega? Ano na ikaw ka Jollibee? Dahil commercial ay Jollibee. Ay, nagpadagawa siya may Kuan, midirian. Laban lang na. Laban lang siya. Asan siya sa Danao? Guys, laban lang siya sa nanata sa Danao. Kapit namin. Asan siya? Dulong-dulong naman. Reggie, ang lights palihog, B. So, nabukan, emphasis ang lights din. Palihog lang. Mura magkuhan, mura may langit. Kami po lang kiko. Mura may kuhan, may sawa na siya guys. So, nakaya ko siya guys. Kasi siya ba? So, laban na siya Mino. So, kasulti ninyo ha. Laban na siya no. Kaya kayo rin mga kuhan moment. Chinshanshu. So, wala siya guys. Update kami anira. Laban na siya. Diba kayo? Guys, nag-stop sa mi-anit ko ay Dere, laban lang siya sa kung buhok tsaka kayo. No? Si Cha-Cha kay palit sa oo. Gusto mo siya palit ate. Ate, asa siya na? Ha, pili siya. So, mamalit sa food ay. Light ra siya, no? Gusto namin sa buko. Good morning, di ay. Laban lang. Fresh from the oven. Gamay na lang siya, gamay na. And atas kung paan merkado nila ay cha-cha laban lang isa na ipapagpasok ka so kaya kami so laban na dyan ni guys mga unsa mino laban na ta hi marami diri and by the way nakita na ko ako'y agaw hindi ako yung agaw well, nakakasabi guys, bago siya na mo tayo breakfast na mo guys. Hello! Bali, ayun the light ha. So, kasi ka titindahan mo ate. Sa mga restaurant. Hi, Trido. Diba? Hi! Sa tanan. Yeah, kung ako sa amin. Hi guys. So, ready na siya me. Bawal namin sa mga food. My God, akong hair tsaka. So, asa ko sa? Busy? Busy si Facebook. Wala done. So, ready na siya ng tanan. Thank you ni ate. Kay siya siya i-accommodate ng sa tanan-tanan. Salamat! Guys, muna siya. Padulong na siya sa among destinasyon, Japan. Laban lang. No, thank you. Thank you kay kuya. Maglingaw siya ni ane. Ambot kung ninhayag ba ni siya or kuha ka palantaw, lagom-lagom ko. So, laban lang. So, ready. Nasa. Nasya siya. Laban lang. Nasya siya. Dagan-dagan pa siya lakaw-lakaw. Laban lang. Guys, laban lang siya. Ay, kalami sa mga bulad. Guys, sabi nung pauli lang kuya. Gosh. Ano siya? This is it guys. This is pansit. Kaog pasit. Ang sa, pasiligas sa sakot sa guys. Ang sa guys. Oh, pansit. Kasi mga moments din na. Kasi siya yun yung kaya kami just na kuhaan. Ate, out, ate. Good. Akarat. Magamit siya itong nipo namin. Palit ang Shopee. Laban lang. Shopee na lang man. Malam siya ito sa ate. Pero pagpili pang babae ng ate. Wala makita na siya. Uy! Dito ito yung ate. Sakot siya gaman. Naway ito na ko dahil. Nagsikan ka. Ay, sinyaw-yaw. Struggle is real. Salamat raw jud dati. Tuwad-tuwad real. Salamat na jud tanong. Bahala na. Salamat sa. Salamat sa kampina amegang siupa. Oh, Reggie oh. Ready na. Okay, betul ako sapatos ko ya. Wala ba yun? Ano yun? No, kapag na kita sa kaya ang kati. Sa. Listen. Sa.
Struggle ba, ate? Noo ko. Nag-struggle si Ox. Gusto mo na siya, guys. Nag-struggle ko. Wala ko kabalo ko sa kong buhaton kung malipay ko. Pero laban lang siya. Parang siya mga kuyog, eh. No, saan siya kaya nakakaan? Hi, ate. So na siya, guys. Ready na mi. Pump boat na lang. Siya. Siya yun lang, makaon diri dahil. Kita ko mura kadumot ko, ani. Lami ano, ah. So, asa pa, pagpaan gani. Yes, fantastic, baby. Laban lang. Laban lang siya, ani. Nakita na siya ako nag-lihok na may. Bahala kaliksik. Laban lang. Siya, guys. Laban na mi. Larga na siya. Larga na siya. Ang area, naabot na siya taon ni. Wala pa kabalungan sa kung sa meron, hambling balay meron. Nalipong ko, Jai. Katulugon ako, Jai. So, ready, guys. Mga na-ulit siya ni guys. So, muna siya, guys. Kasi siya, umata ko ang naong, guys, eh. Nasa siya itawag na kuan. Laban na ni Kuya. Hindi ko na-chat siya. Na ang Kuya ra. So, muna siya, mga ati o Kuya. Mga na-ulit siya ni. Sa Kuya, ha? Nag-in-off ko sa virgin! So, wala siya, guys. Thank you, Kuya Dandan. Ang kuo, ang tubig na lang sud. Ano siya kaya? Oh, ang sapatos na tayo na kuya. Ang makapili ang ilash. Kuya, napay usa ka ng plastic ya. Karab ka? Sala ni. Sa iya, ha? Sa syada. Guys, nana ko din sa Fantastic Island. Kauban sa mga siyong mga amiga. Pitsari sa akong teamsog na amigo. Teamsog jud. Laban lang. So, maghasa mi, mga siya place, i-renovate pa siya, may binuang i-renovate pa siya. Masaya sa akong buhok na katag, kaya hangin siya kayo. So, laban lang, no? So, I can feel the moment na namangguwa ang mga pinakalami ang position as well as ang bigat-bigat na perfect na poses. Sila, gailis na sila ko kay paano siya ko, chill lang, kakong chinilas danlog kayo, nabiagir ganina. Well, ganito ko, payon diri. Sige, go, push. I-video na naman, hingi ka rin siya. Joke ka, oy. So guys, bisag ko ang italigsik laban lang siya diri para sa photoshoot tunuhay before may magkaon-kaon. Wow, enjoy na taon mi. Super nice ang place. And then makalingaw kaayo. Lumalaban lang. No? So, susuungin namin ang lahat ng panganib. Laban lang. Ah! Pusog! It's siya. Laban na. On our way to Japan. Laban lang siya diri ron, gaulan siya pero padayon na ang laban. Diba siya? Laban na. Wala siya ta. Mga sa may light. So mga oras siya guys. Ready na mong pagkaon. So more siya. Eat. Yo, drop your glasses and shake your asses.